Balik ta makasama diri sa ato ang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Now aritas ato ang mga isgutanan sad kay daghan kay nag-atang mga sukin tigpaminaw sa ato ang mga kaigsuonan. Ilabi na kadtong mga makabutog yod. Ha? Onya ato sang ipahibalo sa di pa ta mo ari sa isgutanan mga sukin tigpaminaw sa rally. Kay nagrally man kagahapon ang One Cebu ni anang pagkabuntag. Pagkagabi isad ang grupo ni Pambari 4 mausay nagpahigayon og meeting di Abanse diri sa Minglanilla. Ato aning isgutan taon ta niro pagisgot sad mga sukin tigpaminaw kay arisa ka sa One Cebu di na mas Presidente Marcos natural Juan gyud kanan disente gyud nga pagkabutang kay natural na agos admin o niya provided pagpagkaon so puti nindota diri sa Kapambari 4 ato tan-awon karon og unsa pod mga sukin tigpaminaw ang iyahang venue nga gigamit diri sa Minglanilla. Pero aritas mga nangutana sa kay dunay mga nangutana mga sukin tigpaminaw nga unsa man ang kanang naang sa eleksyon ba labi na kaning ang pagpili sa mga senador. Pila man gyud ka tao mga sukin tigpaminaw ang botaran kay pananglitan karon kang sa alyansa ka Presidente Marcos mga sukin tigpaminaw nga iyaha nga gi suportaran 11 na lang man kabuok. Unya pananglitan og 11 kabuok palitan katong ikaw kana naminaw na to ron gusto siya nga ang mga senador nga gi paluyuhan ni Presidente Marcos maoy kanang nang iyahang pilion. Unya duna pod say napilian nga ibutang nato tulo baron sa grupo ni kanhi Presidente Duterte sa PDP laban. Unya duha sa kang kanhi Vice President Lene Robredo so sa kwanta kanang nang sa tuang on air sa on air paibalaw na to sa tuang mga naminaw sa on air murag sa mga kalakihan ni murag nawagtang ta sa on air sa on air ka sa mangke balik na balik na so balik na taon niya mayo taon ayo ko na kay kanabis ko tag politika niya inyo kon ano ayo ate si balik na taon murag ni kuan lang ni kiblat rang mga sukin tigpaminaw kay so ari adis makakwanta makabalik taon niya mga naminaw na toro pananglitan 11 man ka Presidente Marcos kay mga senador ba kinahanglan nga may nangutana nga dili ba pwede nga 15 kabuk akong botaran sa pagka-senador? Di ba pwede nga 16 ka senador ako ang botaran kay pananglitan ron ganahan sila hotdog botar ang 11 ka mga gipaluyuhan ni Presidente Marcos unya mokuha sila og tulo mga sukin tigpaminaw sa or upat ba sa kanang naang grupo ni kanhi Presidente Duterte sa PDP laban unya duha sa grupo usab ni kanhi Vice President Lene Robredo. So pila naman tanan so 15 17 so dili mo kapagusto kay dunay limit. Ang senador 12 ra gyud kabuok. Dili pwede nga masubrahan. Mas maayo pa nga dili makaabot og 12 ang inyong butaran nungka nga maghinubra sa 12. Straight to the point. Sa pagka-senador na pagka-senador mas maayo pa nga 5 baro palitan senador nimo imong naoynan 5 ra kabuok. Okay ra ng 5. Kay dawaton pa na sa ECM mga sukin tigpaminaw nungka nga mo hinubra mo sobras 5. Aka na mo sobras 12. So basta 13 gani kabuok bisag usa lang maoy masubra invalid na kana umuuntol ka ng mga senador nga imong gipili. So muna nga inyuhag yung iphon inyo ging iphon kasamang kay kana ra ba usahay kana bang ang imong plano maingin ka 12 kabuok 12 ra gyud kabuok ako unya pag abot dito pagbasa na ninyo sa papel dito na hinubra na hinoon so kana dili kana kwintada way kwinta way nada ang inyuhang pagbutar kun o galing mo sobras 12 ang senador pananglitan diri Cebu City doon natay mayor sab 5 kabuok. Dili pwede nga ganahan man ko ni kuan, ganahan man ko ni Archibal, ganahan man ko ni Mike Rama,
ganahan man ko ni Raymond Garcia. Aka dunay ingon ganahan man ko ni Julito Ko, ganahan ko ni Yogi Ruiz og ni Mike Rama. Di pwede nga duha or tulo ka buk mayor. Ang imong botaran mga sukin tigpaminaw kinahanglang usa lang gyud. Ha? So gikan sa mga senador, kinahanglan nga 12 ka mga senador. Dili pwede nga mosobra og 12, mas maayo pang magkulang kaysa masubra. Ha? So aritas gobernador, bisag pulo pa nakabok nanagan des inyo, o 5 ba kabuok ang gobernador, usa ra gyud inyong bulitan. Ha? Usa ra gyud bulitan sa pagka-gobernador. Pagka-congressman, sa inyong distrito, bisag pila pa nakabok nanagan, diha kinahanglang usa lamang ang inyong bulitan sa kanang naang pagka congressman, no? Congresswoman, usa lang. Onya kanang board members, board members kinahanglan nga sa probinsya man na gobernador, ubos sa gobernador anak kana. Gobernador anas nyong baluta diha, ana de gobernador. Na gobernador o niya kanang naang vice gobernador usa, gobernador usa, vice gobernador usa, dayong board members tulo, no? Pan magyud na fix magyud ang tulo kasamang no? Sa tuang board members, no, sa board members ba kina tulo magyud na fix na nga tulo, duha. So diri sa probinsya, tingali sa kanang duha ra, no, kina may uban nga kanang distrito nga kuan kanang naang tulo. So dunay tulo, dunay duha. Diri sa probinsya Sugbo duha. No, tagurha kada district. So duha. O niya duna say uban mga sukin tigpaminaw nga kanang naang tulo, no? Depende sa una mangutana gyud mo diha kay dunay district nga or kanang naay dunay distrito mga sukin tigpaminaw nga duha, duna poy tulo. Para dito sa amo, dito sa Negros sa nasa amo dito sa first district tulo man. No, sa kanang first district dito sa Negros, tulo. So dire sa Sugbo dunay duha, no? Okay, unya ayaw pasubray kay basta pasubraan gani, basta pasubrahan, dili na makuha na, ngano pasubrahan man ninyo dako kay hatag, unya ang pagka kanang naang sa mayor, mayor kinahanglang usara ang sa mayor, unya usara sab ang sa vice mayor, ang kanang sa sangguni ang panlungsod kanang ISP, member dunay di magpareho, dunay syudad nga napulo kabuok, duna say 8 mga sukin tigpaminaw, so di man magpareho, no, dunay 8, dunay pulo. No? So, inanglang mangutana mo diha sa barangay kapitan ba ninyo or kanang mga konsehal kung pila ka katong butaran pagka kanang naang sangguniang panlungsod, na? Hindi pareho, dunay pulo, dunay 8, Pareha diri sa Cebu City, Kanang na Cebu City 8 sa North District, South District, so 8. Pareha diri sa Karkar City. Karkar City pulo kabuok ang kanang naang sangguniang panglungsod, so depende mo na nga og pananglitan sa inyong lungsod, inyong syudad, sa inyong syudad pulo kabuok, unya nibutar mo 8, okay na, counted siya. Pero kung para Cebu City ka, imbis 8 ra kabuok unya ni sobra og 2 gihimo nimong pulo, invalid ka na. Straight to the point. So mo na nga mangutana gyud mo unya kanang naang mo assist pod, nahanglang nakahibalo gyud, kana na mo assist mga sukin tigpaminaw. So mo na nga kanang naang idyuhan ang tan-awon kay para nga sayang pod yung pag-adto dito nya dili ma kanang naang ihap ng inyong boto mga sukin tigpaminaw, tungod kay muuntol kana sa ECM kon o galing mag-overvote mo, Straight to the point. Okay. So arita mga sukin tigpaminaw sa tuang mesgutanan kay kanang diri sa probinsya Sugbo na kagahapon ni ari mga sukin tigpaminaw sa presidente BBM sa atol sa rally sa One Cebu unya gisabay na nila sa alyansa. Unya wa gyud senador sa gingon na gani ato ni Rufil, way senador nga nitambong.
dunay representante sa asawa senador si nga asawa ni Bong Revilla. Pero dili gyud si Bong Revilla. Dayon kadto magpapili pagka senador si Benhur Abalos, dili man ni senador mga sukin tigpaminaw magpapili pa man ni mauray ni kanang naang ni adto. Kani unta kun dunay alyansa mga sukin tigpaminaw nga rally na hibong ta kasamangkin kay bisan asang lugar sa Pilipinas kun adunay rally sa alyansa muadto mangyod kining ni ang mga senador. Straight to the point. Kani bang partido ni Presidente Marcos tanan halos muadto mangyod? Naa manggali dili ka tunga usa or duha. Unsa man kahay ilahang rason tungod ba kay nakaapil na sila ni adtong karavan ni Governor Gwen ang mga senador ni anhi dinhi mao ba nga si Presidente Marcos sila ilang gipasagdan? Pero lahi man tong okasyon kani alyansa god. Sa man pagkatawag og alyansa og duha na lang kabuk ni tunga, Unya kadtong mga nangutana, angano mga sukin tigpaminaw nga closed door maning ni ang maong rally nga dako kini nga rally tungod kay Juan Sibugod tanang mga politiko sa probinsya Sugbo ni adto mga sukin tigpaminaw kay ila kini nga rally. Unya dito sa closed door sa kanang sports complex sa Dumanhog ipahigayon. Pero mo na nga makaduda ta nga kani gituyo ni nila kay so nanggukaw ang mga nitambong tanan kasagaran sa mga nitambong dunag yoy mga white t-shirt. Straight to the point. Dunay t-shirt mga sukin tigpaminaw nga giprintahan gyud provided ang t-shirt ani duna pag snacks mo nindot kayo basta kana bitaw admin mo ay magparali sumona nga kanay murag ilaha ra po tingali ning ilhanan kasamangkin nga dili ka makasulod sa complex kung imuhang t-shirt walay tag 20 bugas sa ato pa dili ka ila. Di tingali ka pasudlon kay base og palitan way tag 20 bugas anak basig mo singgit kag Duterte. Wag gabae. Tanawa. Abo sa rally hasta ang 20 bugas mga sukin tigpaminaw giprintas t-shirt. 20 bigas meron na, PBBM na. Okay untak ipanghatag na nya pabayaran man pud lagi unya dili pud tanan makapalit. Kwarta pagyus katawhan kanang naang gipuno ni ana nga 13 pesos kabans katawhan mo igilong kaban arong ibayad kana. Unya ang mga tao tanaw na to kun ang mga tao dito sa Dumanhog kay kani mga trabahantes barangay, trabahantes munisipyo maning ni apil Ato ning kuanon karon kay paminaw na to kun kumusta man ang impact sa mga tao pagsinggit nga BBM agresibo ba gyud ang mga tao? Karon ha. Straight to the point. Okay, balik ta mga sukin tigpaminaw dire sa ato ang isgutanan sa kanang na ang kaning ni ang dito sa Dumanhog mga sukin tigpaminaw. Dili ni Dumanhog kay may ngutanan dili sa Dumanhog. Kini Dumanhog sako para ba sa 7th district sa Mangkino? Akin Dumanhog, pero dili sa Dumanhog, unahan dito. Okay. Onya, atong nibalikan karon kay gahapon di adire mga sukin tigpaminaw onya at least nakita nato nga mura og ni epekto kanana ang maayo og epekto gyud ba? Mayog epekto unya mura man og ni kwan pud si Gobernador Gwen nga kanana ang mura og bisan pa ba og mga BHW man kuno to sa katinuod BHW, trabahantes barangay, trabahantes munisipyo, unya dona kuno mga purok leader pipila lamang kuno ang nitambong ato gahapon. Amot unsa katinuod kaha, no? Pero bisan ganig pagsinggit og BBM gioriente sila kasamang akin nga ang ilahang kamot ang kang Duterte anak man kumo man mao man na ang Duterte kumo anak Duterte ilaha lahi gibukhad nila ilang kamot kasamang ki anak BBM
BBM mura bag apir ba? Apir tayo, sumakit ang ulo ko. Wa gabae. Api na apir og style. Api na apir og style karon kay ato kon kanon paminawon unya ang uban ato makita dito nga nganong gi ayaw niyog videohi pog apil. Oy kay do na tinuoy niingon nga BBM pero pagkahuman mga sukintig paminaw nang hiwi mas naong nga. Nang hiwi sa naong. Paghuman mag-ingon nga kanang na ang BBM ana ang uban nakalimot sila mga sukintig paminaw kay naanad lagi og Duterte. Imbis ipabuka ang kamot, BBM ana nya ang uban duha ka kamot kay para BBM ana. BBM ana. Ang uban duha tinana pero kumo ana, kumo ang uban, do na pay usa nga kanana ang kumo ana. Pag ingong pakpak, wa man po ni makpak ang tanan ha. Nako na kanini ato ni tan-awon ko natong paminaw ni kasamang ki ha. Paminaw na to ni Governor Gwen ha. Governor Gwen sa yahang introduction ni ni Presidente Marcos. Ay, mga tumanhog, tagadumanhog, asara to. Murag wa kayo ko kadungog sa inyong singgit. Wala kay kadungog ha. Sa atong presidente. Singgit tadi tanawa ilang mga kamot ha, di ba pinaana tanawa. Ilang kamot pina dia. La. Kani. Akatulo sirkuling kuno to gabay to buat. Bekano. Nituhop banas kasing-kasing. Tagagikan banas sa inyong kasing-kasing. Kay sultian ta kamo. Karon aron klaro. Why duda? Inyo kong gipili. Kani balik. Balik to gamay. Hain ang mga tumanhog, tagadumanhog, asara to. Murag wa kayo ko kadungog sa inyong singgit. Sa atong presidente. Manhog, tagadumanhog, asara to. Asa tagadumanhog? Murag wa kayo ko kadungog sa inyong singgit. Hinay gid ay pagkasinggita. Katong pagkasinggita para to ni Presidente Marcos di ay. At tanaw ba mga tao, pila rom nakabuk na makpak na maypay rom yun ang uban. Dira ka diyo. Ningon BBM mo. Di usa nang hiwi pagkahumam. Nang hiwi. Asa man to katuto pag-ingon ni paghuman ni BBM kasamang ni katuto ko do. Tagagit sa atong presidente. BBM ang katong naman sa mga daplin murag wa pa tingali to ka snacks wa pa bay kaon hinay kayo karon gasto nga atana kani ha ilang kamot tanawa pinaana pinamurag pinaapir sa hangin BBM ana pagkahuman kaning usa mga sukin dig paminaw mura man og kanang naang kaning usa mura mag nang hiwi ha. Lisod man guna nga kana bang napugos lang ka dito kasamang kay tungod kay naa ka nagtrabaho sa barangay, napugos lang ka kay baka unsa baka napugos baka kay tuwa nagtrabaho dito sa kanang naang barangay o baka napugos baka diha kay kana bang naang unsa man napugos baka diha kay kanang naang mo lagi na nga gilista ka ang imong parente na aba diha sa munisipyo o barangay ka trabaho. Pagsinggit BBM ana BBM ana pagkahuman ni anang naong ni Wa gabae. Anihiwi ang naong mga sukin tig paminaw wa mo kaklaro kato magtanaw sa Facebook live na to wa kaklaro ato ang ipaklaro na pero tanawa nang hiwi dili man ato nga yung nga kuan nang hiwi oy kani na kani tanawa tanawa hiwi nang hiwi now. Karon to balikan ni mga sukin tig paminaw ha. Standby lang kayo, standby lang sa ha.
Balik ta mga kasama dire sa tuang pagkulo ka bildo karong buntaga ha kay muraga nagka-aligre na o samot na pagka-aligre o niya kay tuan na mga politiko dito nga nagisugo ang mga tao nga matod pa mga sukin tigbaminaw straight vote gyud aron dili mo untol sa masin untol yung kagaral. Para dili ko no mo untol kasi mangkin ha untol sa inyong kabuang. Ayaw mo patuo ha ang atuang nga mga lungsuranon mga buutan man ha buutan man mo lay. Ayaw mo pailad lay ha ayaw mo pailad. Okay. So balik na mga sukin tigpaminaw kay kana na abitaw nagkuan ba kita nag-expect gyud ta nga ang mga tao nga nitambong sa rally ni sa One Cebu og dito sa alyansa mga sukin tigpaminas dumanog orient gyud tanan kay mismo gani ang mayor mga sukin tigpaminaw disinggitan mo gyud ang mga tao singgit mo syagit mo. Unya kana go mga tao bisan tindog uban nagtrabaho na sa barangay munisipyo, respitar na. Respitar lang ba? Okay, respitar lang. Kamu pod ba kanibong uban, wa pod mo respitar nga naa man tay kaon, ha? Tanawa, di pay laing kuha sa picture mga sukin tigpaminaw nga ang ilang orientation nga ang kamot anaon gyud pinabukhad ang kamot kay gimugong kumo ang kamot. Kang kanhi presidente Duterte na mga sukin tigpaminaw. Sos kay do na may nitambo nga gikumo man ang kamot kani siguro gikuan ni tanawa tanawa ng uban ang uban ana ang kamot bukhad ang kamot mga sukin tigpaminaw gibukhad ang kamot do na wa day sila kabantay nga dunay nasagol. Tanawa ang orientation di nila abisan kay nanay o kan nanay loyo nakasabot si nanay nga bukharon ang kamot ha. So dunay orientation ani pero ang uban ang hilugpoy la kay lanta dog nila di gyud matulon di gyud matulon. Aga noon maka-expect man gyud ka nga dili gyud tanan anang magrupo dili gyud tanan kana bang murag hasol na kayo nga ganiha humanatag isas kamot karon sige na sag isa dili ta makakuan pero di ay duha amot magtiayon baka ni kay bayo maniglaki makasama na bayiglaki baka ni wala sila unsa man ni wala ma-orient o baka mao gini mga sukin tigpaminaw ang gisulti silang kasing-kasing nga kumo gyus kamot kumo man ana kumo ana ilaha kumo niyang uban ang giingnon lagi dili mo kumo kay Duterte na ibukhad ang kamot kay BBM na tanawa to ni kumo godo tanawa anak kumo man asa man ma-zoom ba nagmaayo ka sa mang names kay ma-zoom ba nagmay para maklaro gyud ba kana na dili man na edited na amang ganin na gipost sa asa to na kasamang Jimmy do na may kanang naang pamantalaan nga ga-share ana o kanang ga-post ana sa Freeman ba to sa Sunstar ba to sa the Freeman ba to or sa Sunstar ba to unya ni kuan ana ang uban ana pinaana isas kamot ang uban nga lugpoy ray kaon ray mong giari oy. Sunstar no Sunstar mo ga-post ani Sunstar mo ga-post ani unya kanang naang yung tanaw na kumo ilaha posible baka nalimot sila sa orientation kay ilahang na silang una-una nga basta mo isa na ganis kamot ana Duterte na posible baka nga nakalimot sila sa orientation nga kanang na ang pinaana ang kamot o baka ilahag yung gusto nga nagtuog yun sila og Duterte mga sukin tigpaminaw ni adto kay kato ganihan ang yamid man to tanawa sunod ka ang kamot giana noon duha ray noon sila kabuok
Pero doon na po'y uban sa luyo nga wa pod ni isa. Murag kuan ni sila kanang naang awa man sila ni isa. So naara nila sa tunga, neutral ni sila. Napoy nag-comment na to diri si Lotzel Garrido. Moari na pod kuno sila sa bukid sir magpa-practice og voting. Uy. Atong taga Kumilik ha, i-monitorin ninyo atong kapulisan. Onya ga kuan gani picture ninyo dia, videohin ninyo sir og no naa manggaling ni kay murag nagkadaghan man ni comment nga tinuod yun kuno nga straight vote gyud ha. Untol kunos masin og dili mo straight vote oy kabuang gud ana. Tanawa ha. Kaning ni post ni sa dili ni ingon nato ha naman na makita nyo na Sunstar diha. Kaya basig moingon mo dewa HB gi-edit na ha. Sanginlan na po niya ta ha. Pasanginlan na po niya sa vlogger ni Gobernador Gwen ha. Dili na wala na mo nag-i-edit o nya dili na among picture. Amo lang nang gikuha gikan sa Sunstar kay nakita na mo didto. Post sa Sunstar. Anya kasi mainon ta kasamang kinga sa vlogger ni Gobernador Gwen ba ha? So tanawa. Kato gani ha katong pagsinggit ni Gobernador Gwen. Ha? Ningon siya nga unsa to ingon niya kasamang names? Usa to wala madungog or dili madungog? Kana balikon kuno be? Uban dito wa mabakpak nawa bakpak uban wala Ay na mga taga-Dumanhog, asa ra to? Murag wa kaayo ko kadungog sa inyong singgit. Wala. Alang sa atong presidente. Wala kay makadungog alas presidente. Ang uban wa magipakpak uban nawa. Karon des tunga, may kiniisa gyud sila mo singgit kani nanay kani paghuman nag-ana tanawa ha sa video ha tanawa mga nagtanaw na to ha nang singgita di alas kani sa mang name kasing-kasing gikan pa kuno kasing-kasing tagagikan ba na sa inyong kasing-kasing kay sultian ta kamo karon aron klaro why duda inyo kong gipili in the manhole. Kani pag ingon nga presidente Marcos. Pakpak man gamay ra magini pakpak. Manhog asa ra to? Muna kani sa kasamang name sa kasama sa. Pagtawag ato ni adinhi karon atong presidente Marcos. Ferdinand Marcos Jr. Mo tong pagkapakpaka mo to intro kano mo na intro. Pag intro niya siya oy, asa naman tong taga Dumanhog? Muragwa man kayo ko kadungog sa Gadumanhog. Unya paghuman mga sukin tigpamina na kanin nanay kana bang gaana nakita mo sa tong kuan atong Facebook live diha nagtan-aw na to. Paghuman yag isa sa duha ka kamot, ang iyang duha ka kamot gibutan niya sa aping, ilawom siyang aping kay nagana nanay ba? Pagkahuman yag BBM ni isa sa kamot, gibutang na iyang kamot siyang aping, unya iyaha nga kanang nang hiwi siya, nang hiwi siya. Ang uban nagkinataw-anay, ha? Tanawa ka na ba? Dili man nimo akan kuan sa mga tao ba nga kanabitang murag ato wa ta kay balo ha, dili lang ta maghukom pero kina mabasa man nato na may mga psychologist nato diri Idol Boyke kuan man ni kanang naang maom sa nimo psycho mga sukin dig paminaw si Idol Mikey diri sa IFM kana bang paghuman nimo og na may lang uban nga paingon dut ana paingon nga Duterte ana pangutan ako ng mga nominaw o mga Duterte mo katawa din mo inaghuman yon Duterte magkatawa na demo onya pagkahuman manghiwi demo diha ha manghiwi demo ini kahuman niyo nga Duterte manghiwi demo atanaw ka na klaro man gini nang hiwi so man na di naaman na sa kuan naaman na sa live gahapon sa RTVM nga live nila mga sukin tig paminaw pagsinggit lagi nga presidente Marcos Jr. ana
hinay may namakpak yapon ka sa mangki? Murag hinay ba? O baka ha, kusog to, pero murag ang expectation ni Governor Gwen, murag dili, wala kaabot sa expectation ba? Ha? Murag wala kaabot sa iyang expectation, mo taningon, asa naman itong tagadumanho? Tanawa. Minaw. Kani nanay tanawan nanay unsa man ni ingon ani basin agkuan ra ni tingali kuan ra tingaling nanay kana murag habi tingali niya kasamangkin nga moingon ana gyud yan si Mod tingali ha. Kaning ni mo ni nga agkatuning pagsinggit niya nga Governor Gwen kana amanggoy uban probinsya Sugbo ay ganahan silang Governor Gwen pero dili sila ganahan ni Presidente Marcos. Kaya prangka lang ba? Doon ay makaigsunan na to, ana. Nay uban nga Duterte sila gihapon pero ganahan sila ni Governor Gwen. Di sila ganahan ni Presidente Marcos pero ganahan silang Governor Gwen. At tanawa nanay pero kanay basin og kuan lang ni kanang habit na ng nanay ba nga inighuman niya mo kuan gyud siya moingon ana gyud yan si Mod tingali ato ra na po respetaran ha. Tanawa nya human ani ilahagon ng gi-close kay delikado man kaayo og mosulod mga sukin tigpaminaw tong mosulod mga salibusaw ra pud usahay tong mga grupo mga sukin tigpaminaw sa kanang Duterte riders basig mosulod dito mo kalit og ingon nga kanang naang Duterte. Tanawa ato ang ibalik mga sukin tigpaminaw na ato usbon ni gamay ato paminaw ha kamo maminaw ani sa mingon bo mga nga gi-edit na to ni sige kana kasamang names asaman to ito ibalik ko no BBM pas kamot reaction panghiwi nanghiwi kana dia dapita kana dia dong tagadumanhog asara to ibalik ko no sugod kasamang name murag wa kaayo manhog ay na mga tagadumanhog asara to asar to tagadumanhog murag wa kaayo ko kadungog sa inyong singgit alang sa atong presidente wala kayo sa karon ni utro og nisinggit taw mga tao kay wa gud sila wa ta madunggi. Kana kusog na di pa kana isa na gyud tanan ha. Uy di amay sa grupo nga guban nga taw anay ha. Sa manang singgita. Nituhop banas kasing-kasing. Tagagikan banas sa inyong kasing-kasing. Kay sultian ta kamo. Karon aron klaro. Why duda? Inyo kong gipili in the manhole. So muna na mga tao daghan dito. Unya, anong pagkagabi mo to ka Governor Gwen ha? Usa magkasama. Pero muna nga ang mga tao, inta dumanhog, okay, kana naganahan sila ni Governor Gwen, taga diha ko nas Governor Gwen, di gyud na mapilde diha kasamangkin. Pero kung magdala ka og kanang dito imong dadon si Presidente Marcos nimo imong ikwas mga tao murag amot lang kaha mga tao kay murag makita man atong uban manghiwi man. Pero kung si Governor Gwen imong kuanon, okay ang mga tao taga duman hugod lamang na hayagon ang hometown. So di anang pagkagabi sad gahapon ni pahigayon mga sukin tigpaminaw og meeting di abanse ang iyahang kaatbang nga si Pamela Barriquatro, si Pam Barriquatro na tanawa. Ang kang Governor Gwen doon ay mga t-shirt gyo, doon ay mga snacks, doon ay mga para paniud to, doon na pa yung mga t-shirt nya naa sa closed nga venue mga sukin tigpaminaw. Ang kang Pam Barriquatro kagabi isang meeting di abanse. Medyo naara mas gawas wala man dito closed door na Pam ay. Kagabi pun ni. Dirinis minglanilya mga sukin tigpaminaw kagabi na Pam Barriquatro ni mo na iyang meeting di abansi kagabi isad.
Noon di ta maka-expect nga naay mo pahulam gyud ani ni Pam og kanang na ang nindot nga venue nga kanang closed door nga venue kay mo lagi na nga pila murag wa may mayor niya ni pakitag suporta gyud publiko. Tanawa. Ang mga tao ana ga kwan. O niya ingon ana ang mga kanini ang mga supporters ni Pam ha. Sa man naman ni audio dong basig dunay ni singgit og BBM di ato kunong paminawon kuno. Sa tungkil din ni Minglanilya. Muna yung mga supporters at ni Pambari 4 mga sukin di paminaw. Governor Pambari 4. And sing together. Muna ang mga murag dili kayo daghan ikumparar atong kuan no. Kamo na lang magkuan na to ng mga nagtan-aw na to ha. Pero kani walay t-shirt ha. Walay t-shirt nga dunay printan tag 20 bugas ha. Nadalag kandila naga-prayer ini sila dunay prayer pod no. Gabi ini sa may tungkil Minglanilya. Kita watak kay baluhakon unsa man kani mga tao ani gihakot pa punagway ni or wala ba? Mga supporters din ni Pambari 4 Minglanilya. Ang uban ani murag gikan pa ni Talisay tingali. Lain-lain ning gikanan aning uban mga sukin tig paminaw ha. Kato mga naminaw na to, kamo na lay mo kuan dag hukom pero no, wala man pud nimo ingon sila nga Bari 4 or Pamba wa man pud ha, murag suli may laha kay nagampo man ha. Aniya wala kay mingon ang kuan na pero kani ang mga tao wala man kuan murag wa man tagay galing kay wa pud ni kwartas Pam tingali kaayon dako gyud nga i-budget hatag og sinina sa iya kani mga t-shirt ya mga supporters ha. So muna ang muna lang na ato na lang kuan so kuan pa unta kana mangisgot pa unta ta aning drug test mga sukintig paminaw sa mga POV drivers ha ipa-drug test ang mga POV drivers kuno o niya unsa man ang mga politiko nga mga dunay sakyanan i-drug test po dili ra. I-appeal po untag drug test ang mga dunay sakyanan nga mga politiko ha.